welcome back again sa mong channel. Kung mapagkaka-subscribe diha guys, i-subscribe namin ninyo guys. Pindutan na imong notification bell aron masundan minimo kada adlaw. Karon guys, mga tumispika sila na maglaag mi didto. Happy fiesta diha Senior San Agustin sa ilang patron. Patron didto. Patang mga kuyas. Yeah. Grabe kim-kim ga. Cha. Grabe. Marimar. Ow! Tong mga kuyas guys to. Kuya Gail. Masuk ka guys. Idiboy. Nay masak dyan ni Kuya Gail. Grabe kim-kim ga. Cha. Alikim katang pagupahan. Karong murang kang naugiring. Alikim yat. Minyat. Ang bibi minyat. Guwapa ko no sa mo tubo. An ka man yun nyanyo. Ano ka de? Ha? Bibi kimyat. Minyat man siya guys. Sa kimay zangan. So kimyat na hangingan. Kimyat. Bibi kimyat. Butang Guys, ang pagupahan na yung bibi kimyat guys. Ready na mi guys. Mamista. Higop punog sabaw. Dahil sila. Sana guys. Andam nag mga kuyas. Ngano na baliktad magkakin pagtarong bi kay magbang ka. Panghawid si mo Kuya Ediboy. Kisa may una si Kuya. Sige. Gunit mo imo Kuya Ediboy. Pagtarong yung taon mo mga ulitaw. Pagdali yot. Kauna na mo. Nahinay. Paggunit Kuya ni mo Kuya Ediboy. Paggunit to tarong. Na sila guys. Ata na, sunod na mi. Okay. Bibikim ready na ka? Pareha mo pa na shades. Agad na. Tara punta. Na sila kuyas, ang mga kuyas to nauna na. Si Kuya Pugi, ug si Kuya Gwapo, ug si Kuya Bayot. Kaya ilang driver si Kuya Ediboy, ha? Sa? Ay, Rapo. Rapo na pod. Ha? Arabo, Kuya Arabo dai kuno guys, sila dai Gwapo Kuya Arabo. Ha? Tito Gwapo. Ati Baboy. Lagi sa kuno Ati Unika, Baboy, ag Tito Gwapo, hapon na dai. Ang anak ko sang nanay. Akang kabaw. Ato nanay bi. Ha? Dah na? Grabe ang pagpipis dito sa una yung mga utog. Yung sarili ng button. Gini daghan na nagbawal ron, mga chichiri aron daghan na. Nanay uno doon. Kaan naman sa time ka nagluto nga si mga Japan. Kaya na karong madali ka kinato ha. Gatas ko no, inom na sa gatas. Inom ka gatas ganyan no. Very good naman na siya. Kaya may guys, puti. Mahaw ng mga chikiting. Kuya. Kaya na. Ngantanin jo. Guys, ada minudo. Sabaw si nanay uguan guys, baboy dia. Karning baboy. So bulag repolyo di repolyo, kamatis, pait na no. Pero mamista sa mirad tunay unahan. Mamista mirad to guys. Sama-samidaan sila sa nanay dari. Nagsabaw si nanay. Guys, ritagbang sa mirad to kay nagpaluod kong kuya to. Arang nakasukadakag agian dari. Nagkarsada na nga. Sus no na ng hata ng gataw nagmang ugat ugat sa mangga. Grabe dak anak ajo uy pusti to ana na. Apilang kutkot. Grabe ga. Kuya Gwapo. Grabe Kuya Gwapo guys. May sounds guys dia. Grabe ga. Niti ka gusto ko ano? Ay, kilili na no. Aliana, kamu Elias sa zona. Dunan. Sa zona. Sakto sige mo sanina na. Karapit ko na long. Tama na. Pitpulab ko no. Nong. Ano, pitpulab. Lisin mo na kay Banjur. Listen ko no kay Banjur. Pitpul ra. Wala. Pitpul raw anay lab pastilan.
naong. Tapangan ko na rin. Ang sili, away, na ni mo kititay, no? Patingin mo rin din Leon. Rasang lolo sa una, guys. Murang tayo itong dot-dot, kabayan ng Gabriel. Si Gail. Panganay ka ni. Si Leon Kuwago ni. Ang chip sa naong mo, Jud. Leon. Liwat na ka. Si Leon, nag-eskrima sa Magdan. Kaya ka na ito, no? Wrestler naman to ang lolo. Kamutan to, kamutan. Mo na imong kuan kay naong mo tong uyong anhing. Leon Kuwago. Muro kano ka si Leon Kuwago. Nalalagay mo tutos ka. Si Lia ray wani mo kitig naong kay no. Kaya mo sa Gaudin. Di Gaudin ba? Gamatoy. Di. Di sa mundo. Gamazon tay no. Sa nga kuri ni. Gamay man ni. Kuri ni bali. Imong sunga di ay. Lagi. Gamatoy pod. Amo din ning bataang gamay guys kay hang mga sungay sung na mga gagmatoy. Hindi na jud ko matingang gamay kim-kim. Kita ka mo mo sa una. Mura ka si Leon Kuwago. Kitan pa magantatay sa una bi. Ganda-ganda ni wa ipok. Tara tumato sa medo to kare jud tay. Wako kita ang patang bago. Kaning batang baji may wa na makiti. Kaya po nang daka na pasigilaw na. Di ana ning dakan. TikTok ka, lakaw na. Guys, padung na may mamista to ah. Nagkaganay. Nagkaganay. Nagkaganay ginaw ko. Tapos kuya Kinkin, grabe gising laaga na Narang mata ah. Ha? Kuya Gail, Lady Boy, Papa Gabriel, Kim Kim. Sa Magigagaw. Dapat at Ludmila. Uy, hala, naan sana ba ng bengkag naman dahil bagjuti. Hala, sayang. Ito na guys, kita kits ro tara to sa mong patungnan. Dali. Wata ko ninjo. Una ka. Lagi. Na nangawa nagdanggan si Sanilas guys kay pangit ni Oreo. Iputol ni Oreo. Hala, grabe daghan gulay yan. Gulay. Hala. Ay daghan ka jung kuan karabantos. Dia guys. Ah, grabe karabantos pa imo ga. Nami ara ba ni gisahon? Ani? Ha. Mazuro na rin guys, kay tawag tagkaon. Mahusay, andam ng kuhan kay. Andam ng balhibos baboy. So guys, mo na yung silingan dani sa una guys. Kanina, and my best friend, magkita mi. Dadto man mi nagpudyo sa una guys. Dadto si babaw, basakan. Dadto mi nagpudyo, dadto mi. Ang silingan dadto na kuhan, mga jatot. Dari ko maglaagan sa una, kami Gail. Nimi si ading-ading, aghang anakun. Si ading-ading. Mana yang anakun guys na, guwapa. Liwat na hang char. Tangi. Kabi, sibi. Guys, nanamigari guys. Aram po naman pangita dari sud. Aram man. Aw, lili na basak guys. Kuya Gail, nabuong nis Kuya Gail dani tumbling dani sa una guys. Dani na. Ani mi dani maglakaw. Muna dani guys. Totoo. Dari guys, danhi ko sa una je danhi. Dari ngan to patanawon guys. Kato ta. Kanang gitukuran og kanang naikon dana bisa una guys. Kanang nainang ka nga nabuhi karon dana nang among bay. Kana mo na nagkamali-kamalig ni nung Roy karon. Dana bisa una pud guys. Ano na. Mas ana in taon mi dana maglatas-latas danas kuan. Basak. Ano na. Dari ko maglabanan dari sa una. Kaya man mi ripo dadto. Ato, dato, mangbay sa una dato to. Kanang kamaligan karon. Naman na nagkalubihang Gabriel. Kaso na prinda na mo. Mo na dan guys, mo na among kuyanan danas una. Danas Kuya Gail sa una. Gipas ani papa nasangit sa kanang hayadjan na danang hayadjan na guys, kanang gitukuran. Ug mao pa ba nang hayadjan na bro, di na siguro. Gipas ani kuya ni papa. Gilagalan nagbuyabas, glaag sila kay sila randuhan na biling kana narbaho ko gawis na pagpasaan Papa Gabriel nasangit mas kuya nahagbang buong is papa labi na ibayabas bi daghan nagbayabas guys hala daghan nagbayabas hala ginuko yato hinug yato dagko to bi ko bi daghan nakabayabas guys di dagko bi mo bi dagko na pagkuan sa nay mananap pag hinay ka na dagko na pag hinay ka sa nay lapinig hoy ili dali na idaki yan ha. Daghan nagbayabas guys. Pag hinayhakan na rabaysin ha. Nga naman. Ay mananap. Grabe, nagkaabi. Ano kuya? Wow. Ito apa ito idaki ito. Tapi isa ito ha, idaki na.
Dak. Ya taga inday. Gamatoy. Gamatoy na. Dara, nagke dia. Ya guys, nagke ah. Ya pa. Kay kuya bi ya. Kay daghan to ah. Tara ta. Wow, dagke uy. Angkara, tara ta. Dai na, dia namista guys, nalangan naman dari. Ang namista na lang ang panghagbayabas. Dali na. Ari, muna. Ya guys, ang dagke ah. Panghagbayabas. Tama ko sama. Ah. Tama Sa. yang dako ang gunaw. Dali. Dara guys, ang dagke ka jo. Liya sa kita Kapati. Dapat guys, di ah. Anak kagbunga. Ya. Guys. Ler, naghanakado. Naghanabunga, uy. Nga mas iliya kawatan kung lumig nang bayabas. Hata? Alday. Guys. Kaya namdam pa kada niya sa una? Ha? Kaya namdam na danis kuya girl guys. Ari may maglaagan. Ari matambling-tambling kuya danis. Bermuda. Nimi dani na. Kaming ko ikoy magikid-ikid. Ang si Kim Kim. Dito naman lagi panganak na guys. Ito pikas. So manggi baza. Manggi. Bazan karon. Hi guys. Yes, kuya girl. Dani tubog si Mod. Nanapag ilang mga picture da. Sa kwan ba sila? Dicker. Dicker na sila dani. Nagpurma kuya Gail, imbudlok tag si Moody ah, kuya Gail. Ha, kuya Gail da. Sa mga classmate guys, na karon mga high school na sila. Dali ara jud panahon no. Hey na guys, nga ana tanin jo. Char, mura kag bay. Guys, tagbay di ah. Tagbay anong kapahan hang silingan. Sige na, ana. Tos ilian ning uban man. Kuya Gail, dali na ka ana ya. Kumatikin, lingkudkin. Guys, namista mi guys, day kuan, day dinuguan, day sinabaw, day pansit, ay kumba tapos di binudo, grabe naghanak ka jo. Kumbati di boy. Amay mo linguranan. Na guys, mga sa mi guys, taan sa mi. Sabaw bi, sabaw. Hindi ka day sabaw. Dire kay di boy, lingkod. Lingkod. Ara. Na biragaw kay. Naghuman ha magsagibo likod ha. Mundo ha magsagibo mo. Ilia. Sisa ni muday. Dapat Hamag mama sa gibutan. guna. Si kuya si Kinkin magguna. Sa may imo. Pansit. Si Queenie magkuan ni magkamot. Siya mo day? Ha? Nanarin jo. Hay suplado. Hay suplado. Bira kay mong sagibo mo likod mong sagibo, magkaon. Manghinlo sa gingan ng pidila. Ha? Hi guys. Muna yung kuan ya, ang best friend dari. Sa amang kuan. Sa una dari pa pinagpatug muna dari mi magtuganan sa una sa katong trabaho pas Gabriel sa niya kay sinima naman muli na. Ay mis ilan. Mawawon sir. Mawawon na. Baras pa kung kinkin mi dani maghigdaan. Yaw. Hindi daw, sa unang trabaho kag niya. Si Zinaida no, di apa daw, ang silingan. Zinaida. Nadapos ng pidila, sa tutos ng pidila. Ang mga trabaho ng pidila guys, kay... Agi sa tawag na kay kuy. Ano na kuy, namangangan ng pidila? Parang isdang kuy. Aghangangan kay kuy. Ali, nagkaon ako. Dili. Gada. Sagdila man, na ng pidila hang kuan guys, silingan. Kuy ni itong tawag na ha. Kuha ni diyan nagamay ro din kuan gay. Buka ka dyan, arang kapahaman ni mo. Kami nari guys. O, ba? May mga laaganan darhi. Uti man ko kaadto dito ti. Yan ang pidila. A few moments later. Kaanas kim mo gulay guys. Hindi sabaw ni nanay. Gulay ija ha. Kana be, kay makagwapa na be. Ngantanin jo sinabaw. Kin. Ate ko ini. Natuti ko ini. Nabiyuday. Pagkaanala pag-ita, panundog ni Kim Kim. Madre. Wag lagi mo nagdakin. Paluto. Kung madre? Mamagi mo nagda ate ko ini. Madre? Wa naman, git. Tabunan man datos bako. Ha? Bako. Pagkaana day, dali day. Bako. Pari ko no kantaon. Hindi ako ti. Busog pa mong kus.
Umabot na kamama niya na ito ini. Madlag ka? Kaya pa man ito ini. Mm. Tapos ini. May pasyon. Kaan sa kim-kim mo repulyo, arang ka very good, gadad. Ito guys, ay mga langgam to ah. Ha? Saingan ng langgam magap? Bird. Kasag pa sa dari ko bigas ya. Ako na ito budihan yung Gabriel. Na dari na kanal. Padong mi nga to si babaw guys, kay ato mi isang igagaw. Dara guys, dari mi maglag ila nani. Undoy. Amin uyang. Guys, to na dancer to ah. Isa ka nagi ka nagsuot-suot. Mga tanin nyo guys. Sinugba nga chicken. The chicken curry. Oh, ay adobo. Humba ni Nans. Humba. Wow, lamiya. Oy, mga tanin nyo guys. Pista na po mi dari. Sige lang matagpamista na ni. Mga tanin nyo. Dari ka man pa di kantahanan ya. Tadaan! Kasi ganahan mo kanta rin ha. Kapag murag tingin ka ba? Inga ba? Yes, no? Mo inga ba? Mo inga ba? Sige guys, dahil bulkik nga lahig kulor. Orange. Wow! Namiya guys, oy, mga tanin jo. Sinugbang chicken. Ano ba? My friend si... Dahil mo bi. My friend si Kim, si Ivana. Sabana, Bino. Bibi Sabana, gabi. Hi, pag-hi. Pag-hi, bibi. Kim. Friend ni Kim, si Sabana. Tanin jo. As bibi Sabana. Ngawang kaan manugban. Na, baliktad na yung mga bataan eh. Paano nagikaon guys? Apa na inday ko rin? Mas. Dahil na, boy, pagkaan na. Ay guys, mga tanin jo, dahil daghang kuhan ng sidaan. Gusto maruputi, no? Kasat guys, mga ansami. Asawa day. Pero rin isa'y anak. Bakit ang manggugulang? Katunay, pagkat pangunahan, isa'y anak kapat na may didi.